Tinuiyaya, may ani sila yan. O lagi dong, pero ang problema kay dili man gud ikaw ang iyang tuyo. Si mami nimo Carmi, pero gipahibaw ta lang gyud ka dong aron ka mahibaw nga nia ang imo asawa. Nya dong pahibaw sa nako si Ma'am Carmi ha. Sakon ulan ako sa taas. Excuse sa dong ha. Oh, Ma'am, oy sing. may bisita ka ma'am. Kinsa man? Bart kuno siya, Mr. Bart Monticlar. Si Bart ni Oh ma'am. Sige man naog ra ko. Sige, manaw ko na ma'am ha. Oh, palihog kog ingon nila ising. Oo, sige ma'am. Si Bart. Sige. Anira mo na mo, ha? Ako lang mo yung pakitang Carmi. Tagon lang yan. Ha? Sige na. Sige lang. Sige. Anira mo na mo. Hey, Bart! What a pleasant surprise! Hey, ano ba ka man palingkuran ni Ising? Thank you. Dili ako lang usap. Dali. Lingkod Wa ko ni mag-inusara, Carmi. Doon ako mga kauban. Wa ko mag-inusara, Carmi. May mga kauban ko. Ang mga bagong tag-iya sa imong mga negosyo. Ingon sa imong bahay o luti. You mean, gibaligya na nimo ang tanan nimo mga properties? Lakip na kining bahay og lote? Bart, please! Bart, magpakasal ko nimo. Ayaw lang itaw gibaligya ning bahay og lote, please! Carmi, man ako masulti mo. Nga imposible nga doon kasal nga mahitabo tali ka na itong duha. Di na mahitabo. Di na mahitabo nga magpakasal ko nimo. Gi-insulto ba ko nimo, Bart? Giminusan ka sa kong pagkatao? Matubag ka ron ang tanan ng pangutana, Carmi. Lea? Leo? Nagita ka sa ta, Mrs. Carmi. Kamusta? Mrs. Carmi Mercader. Bart! Bart, unsa kini binuanga? Dili binuang gini mga kita, Carmi. Sila may bagong mga tagiya sa inyong mga negosyo, rakip ng imong lote o bahay. Oh! Nakaabot ka rin mga musimos o palit sa imong properties? Dili mga musimos ang akong mga apo. Usbon ko, Mrs. Carmi Mercader. Dili mga musimos ang akong mga apo. Ha? Apo? Sila Bart? Imong mga apo? Oh, akong mga apo si Lea o si Leo. Nagdaog-daog mo pag-ayo. Di na ko gustong magdugay pa siya din, Hilo. Palayasta na siya, lo. Ang mga musimos, way na ining baya. Musimos! Oops! Suway pa sakit si Lea. Tigalig to, sihon ko naman kamot. Giling lang ako, Bart! Giling lang mo ako! Giling lata ka, Carmi. Ang umon ko, panimaos nga kong himo. Panimaos nga gipaagig diplomasiya. Pala, saan mo sab, Carmi? Saan nimo nga nung gitukob mo ang akong paon? Animal ka, Master Monticlar! Huwag ko makatuo, makabuhat kaninin ako! Animal ka! Mura si Lolo, ha? Araw di na malubo ni mong ipon? Good. Layas dali, Mintras. Nakapugong pa ko sa kabalingon, ha? Layas dali. Animal. Uy, Ba? ikaw man tong amahan ni Delia, no? Oo, ako. Oh, naa sila. May musod? Naa sila. O, dali, sir. Sige, salamat. Oh, Miss Pulit? Lang, magkuha lang tapos sa uban ako mga gamit.
Sa kusina lang taagi palihog ha, kay may mga bisita si Ma'am Carmi. Kadiyot isira sa nato. Kinsa may iyang mga bisita na? Naglibog ko. May mo mapasabton ko ninyo sa tanan. Ako ang mupasabot nimo sa tanan kami. Nayabag og maayo kining imong inahan sa sugal. Kasino, madyong sa ilang lulubhay. Gipusta niya ang tanan niyang mga negosyo. Lakip na kining bahay ninyo og lote. Gipildi niyang tanan sa sugal. Ug ang akong lolo mo ay nakasapupo sa tanan. Tuod, ila-ila di mo sa akong lolo. Mr. Bart Monteclar. Karon nahibaw ka na. Nga embargohon na nila. Kining bayo, lakip na kining lote. Ganahan ka pa bang mugamot din eh? Unsa pa'y gidugayan nimo, Mrs. Mercader? Pusta na ang imong bisne ug layas dinhi. Kung palayason ko nimo, asa man ko paingon? Dili na na among problema. Pasaylo ako ninyo. Pasaylo account ko ninyo. Nagtuo kang igo ang kong pasaylo? Ano balukat mo ang imong kadautan? May mga katarungan ko. Kung anong gisakit ko kamo. Katarungan nga di makatarunganon. Mahiwa mo sa hagas sa niya, President. Carmi. Kumusta? Kung kamay ragyo dahil sa kalibutan sa atin. Insay magtuo. Nga tibag ko ang tandugay ko na gikayutan! Pa, managkaila mo si Mang Carmi. Ganun kailang ba? Santi di kasuko. Tungod sa kong kasilab ni mo, giangin ko ang imong mga anak! Ikaw ang inahan sa atong mga anak! Santi, Lukat nga nagpagbubuhag ang atong mga daan. Wa ko lang yun na kundi ikaw lang. Wala yung gisimba sa kong kasing-kasing. Gikan pag niadto hangtod karon. Ikaw lang, Carmi. paod sa kining binuanga! Pa, di na mahimo pa. Nagka nabagbayang manyaga mo'y among inahan. Pati ba niingon ka? Patay na ang among inahan. Mauni mong giingon ang mga ni Anto, di ba? Patay na ang among inahan! Mga anak, sa luha ko. Tinulang akong gisulti nga si Carmi. Mawag inyong matuon nga inahan. Dili tinuon nga patay na siya. Pero sa kinahinto mo, Santi. Please, pasabta ko. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong